Okay, maayong gabi mga higala, among mga suki o mga pinalangga nga mga tigpaminaw. Dinhi sa tulumanon kini ang maayong balita. Usa kini katulumanon sa inyong mga higala nga mga Seventh Day Adventist nga magahatag kanatog paglaom sa kaluwasan nga bisan sa makasasala pa kita, si Kristo nagpakamatay, nabanhaw og miadto sa langit, nagandam og matahom nga puloy-anan alang kanato og sa dili madugay mobalik siya aron sa pagkuha sa tanan nga mga iya. Kini ang maayong balita tulumanon usab nga nagapanuktok og mubukas sa atong mga salabutan og maghatag kanatog insakto nga pagsabot sa kamatuoran og kumpletong mga kasayuran, mga pasidaan og mga giya sa angay natong pagabuhaton karon samtang nagapaabot kita sa duol nga pagbalik ni Ginoong Hesukristo. Kini ang maayong balita. So sa pagpadayon sunahan ato ngayon si Brother John alang sa opening prayer. Okay mga higala, magampo kita. Dalang panan ug makagagahom namo nga Dios na ka sa tronos kay tasan sa mga langit. Sa gihapon kami maghatag mga pagdaig ug pagpasalamat diha kanimo. Din kini nga programa sa taas ug dugay na nga panahon imong gipanalanginan nga magpabilin pa dinhi sa kahanginan. Tuguti nga magpanalangin kaniini nga programa ug imo usab panalanginan ang tanan nga mga nagapaminaw nga pinagi sa gasa ug influensya sa Espiritu Santo, ilang masabtan ug mahangpan ang mga pulong sa kamatuoran og sila imong pagakabigon sa pagduol nga mga lagad diha kanimo. Salamat nga ikaw magatubag ug magahatag sa amo mga pagampo pagadawaton namo kining tanan tungod lamang kang Kristo nga among matuod nga Dios ug manluluwas. Amen. Okay, atong gina-welcome no ang tanan natong mga listener sa radio kutob sa naabot og naminaw karong gabi na kamong tanan mga higala kinasing-kasing mo namo nga gina-welcome sa pagpakiguban og pagparticipate karong gabi na sa atong mga diskusyon. Tulo mi diha karon sa studio, Brother John Dihito ug Brother Isao, so kompleto meron dire. So pwede na mo higalang makapadala nga rin namo og mga mensahe. Pwede mo maka-text namo ni Brother John sa among mga number nga kanunay namong gipahibalo nga na ninyo. Unya alang sa atong mga viewers no. Dinhi sa Pilipinas, maayong gabi kaninyong tanan og sabang nasod karon kay udto rang uban, so maayong udtong uban gabi unya uban buntag, so maayong udtog maayong buntag sa tanan kutob sa naglantaw karon sa atong programa pinaagi sa ato nga Facebook sa atong live. Welcome kamo karon gabi una sa ato nga programa. Unya pwede na mo higala nga makapadangat og mga mensahe dinhi sa atong comment section no, sa Facebook. Kalipay na muna ang pagbasa sa inyong mga messages. Nialang niya itong mga bago na itong mga viewers, butang ilang po og dapit, kundi nagsukad. Diin mo nanukad mga higala parang mahibaosan mi nga niya ng mga dapita adunay nag-view sa ato nga program. Ani ato sanggi pamumusta karong gabi na sab ang diha sa South Cebu no. Ni atong gipasalamatan sa diha ang Riverside FM Cebu sa 93.2 sa kanunay nila nga pag-hook up ni sa ato nga live broadcast sa Facebook aron sad madungog ikalabay ang atong programa dito sa Southern Cebu og sa mga lugar nga kutob sa maabot sa 93.2 FM. Okay, amo kamong gina-welcome mga higala. Pwede mo makasend na og mga messages rin namo. Alang sa atong mga follower og mga viewers sa ato nga programa, makahimo mo higala sa pag-share no atong i-share. Palihog lang atong i-share ngadto sa atong mga friend para nga mas daghan ang makakita makapamati sa mga pulong sa Ginoong atong pagahisgutan dinhi. Unya sa inyong mga pangutana nga inyong ipadangat diri namo, so ang among pagtubag atong i-base sa Bible mga higala. Kaya ang Bible mao ni ang pulong sa Ginoo mga kahigalaan. So sublion ako atong gina-welcome ang tanan, nagipangumusta nato ang tanan natong mga listeners no. Diha sa Libho karon
naminaw ron si Sister Valentina Baga. Nakakita ni Diyos imo ganiha, Brother John. Okay, salamat niya ako sa pasalamatan si Sister Christina Baga. Kuan Valentina Baga. Valentina, Sister Valentina, for the first time nga nagkamita unya diha pa gyud sa simbahan. Unya makapalipay gyud sa dughan kay nagkita ta first meet gid nato sa simbahan pa unya inon ta product gid ka dinhi sa atong programa sa radyo. Nya usapol salamat ha nga imong gi-appreciate nga akong tingog na ingon ka nga nindot kaayo pamation ang imong tingog dinha sa radyo. Thank you so much Sister Valentina Baga. God bless. Okay, Diyos sa sumabuli daghan tag mga radio listener, no, mga silingan nato o niya mga newly baptized members nato, tanan kanyo diha nga naminaw karong gabi na. Amo kamong gina-welcome, so pwede mo makasend mga higala og mga mensahe dinhi sa ato nga program aron atong matagaan na og pagtagad, no, ato nang mabasa ang inyong mga messages. Pwede sad ari mo diri sa ato nga messenger, no, kang Libby Claves nga messenger. Pwede ari mong padangat og mga messages aron ato sa nang mabasa mga higala atol sa ato nga programa sa sa kini ang Maayong Balita. Karong gabi na ipadayon nato aron taud-taud ang pangutana nga gisugdan og tubag kagabi. Adunay mga 4 minutes adto nga medyo namingaw tungod kay na off to ang iyang switch ni Brother John sa iyang microphone. So pero karon amo ni sigurohon nga dili jud mapawong di madatugan ang switch, Brother John. Atong panahon na Brother Libby, kung nataod pa lang ginako ang sa kaka-headset, no, makamatikod ko kay kinigong libro nga atong gidala dako-dako bugat man nya wa ko kapansin nga inunta na datog diri sa switch sa microphone mao hinungdan nga nawala ta sa kahanginan. Pero for the sake lang gyud sa nabitin, kay I'm sure nga nabitin gyud ang kadaghanan kagabi kay matud pa ni Brother Jumil nga kay pastilan abi ginaw balhin ko sa Facebook mo gihapon kay abi mo sa radyo ra unya kinini ang nindot na gid unta to kaayo na putol magid hinoon. So maka-observe ka nga naagi mga tao nga mura ba og basta pulong sa kamatuoran na ganahan gid sila nga pagkaon ang ilang kalag. So Brother Jumel, thank you so much Brother Jumel Rosasinya. Unya sa kang Sister Helen kuan pod kini ang Hilarcusa. Sis Helen, thank you so much nga hangtod ni mga taknaan nagpabiling kang lig-on og dasig sa imong pagpangalagad sa Ginoo. God bless you. Unya salamat sa panggasolina. Okay, magpadayon ta higala ngadto sa unahan, no. So siguro nanay mga mensahe di Brother Isaw. Okay, salamat Brother Libby ug mayong gabi kanyang tanan mga tigsunan ug mga kiglan, mga suking tigpaminaw natong programa sa kanginan. Kini ang Maayong Balita nining atong ginahimo karon nga live broadcast. Doon na natay na-receive nga mga mensahe gikan sa nagka-line natong mga viewers. Niya si Sister Ginaline Lumontad, niya pod si Brother Ronilo Itang watching from Saudi Arabia. Ang iyang mensahe mayong gabiin usab kaninyo Brother John, Brother Isaw ug Kuya Libby. Maingon sab sa mga kaigsunan nga tigpaminaw ug sa mga nag-view ning programa sa kini ang Maayong Balita. God bless sa tanan. May gabi ini mo diha sa Saudi Arabia, Brother Ronilo Itang. No, thank you, thank you. Niapod si Sister Natalia Dilarama. Good evening ninyo, always diha tay Livy. Niapod si Brother Ian Kevin Dorotan. Niapod si Brother Jimmy Montealto. Ang iyang mensahe, good evening Bro Libby o Bro John, excited na mamati kay na-off ang audio gabi. God bless na tong tanan. Okay, thank you sir, thank you. Maayong gabi inyong tanan din sa Matag-Ob Leyte. Niapod si Brother Sonny Sumayang. Diniya sa ato nga Pikas Monitor, pamantay nakita nga nadugang. So alang sa pagpadayon sa itong programa, ang panahon ako ibalik diha kanimo Brother John. Okay, Brother Libby. Okay, padayon ta nga to sudahano. So dito magduga higala kay tulumiron diri niya taas-taas sa discussion karon. Atong adtos paghatag og pagtubag sa pangutana. Anya kung naamoy mga tampo na higala so
text na mo diri or pwedeng ari sa comment section aron ato nang mabasa dinhi sa ato nga programa, no? Okay, atong ipabasa ni Brother John ang pangutana nga atong isugdag tubag kagabi. Okay, daghang salamat Brother Libby. Maayong gabi Brother John og sa imo kauban dinhi sa inyong programa. Akong ipagawas ang ako gibati dunay gipost sa usa ka SDA nga matud pa sa iyang post nga ang RCC sa ato pa Roman Catholic Church maoy responsable putol magud to gabi pero gituyo lang gyud namo nga amo ning balikan aron dili gyud mabitin ang ato nga mga listeners. Nining mga bahina Brother Cristobal Sitinta, suri lang gyud ha pero moingon mi nga halata og klaro kaayo nga kulang kagyud kaayo og knowledge or kahibalo mahitungod sa gitawag og Christian history or church history. So kung mahimo ayaw himuang nga manglabay ang mga panahon nga wa gyoy mahimong maimbak nga kamatuoran diha sa imong kinabuhi. So siha ang Christian history o church history kay aron ka mahibalo, no? Niining mga bahina. Kung duna ay libro nga makaplaga nimong na tawag og the smoke screen na ako ana na ang mga paghulagway pod. Panahon sa pagpamatay gyud imo ning makita diha sa panahon sa Dark Ages nagsugod ni ako lang i-briefing nga i-shortcut ni kay adto tas pinakapunto. Sa tuig 538 kining tuig mo ni gitawag og Papal Race Power. Mauning panahon na ang pag-isa pagsaka sa gahom sa Pope o kun Papa. O unya sigun sa gitagna di ba gisgutan sa pinadayag nga ang babay gitilugan didto sa kamingawan sulod sa usa ka gatos o sa kalibog do kakatos og kanuman ka mga adlaw or tuig din ining panahon na gikan sa 538 ngadto sa 1798 mao na 1260 ka mga tuig ni siya. Din kining panahon na mao ning gitawag og freedom of religion. Dahil gidakop ni General Berchier, no? Si Pope Pius VI, atul gyud siyang medieval mass ubos sa kamanduan ni Napoleon Bonaparte. Unya gibilanggo siya didto sa Valence, France ug namatay ang Pope si Pope Pius VI didto sa February 10, 1798. So mao ni ang shortcut lang nga kasaysayan mahitungod sa Christian. May tungod ni anang pagpost, no? Pagpost gyud sa usa ka SDA sa social media nga maoy responsable sa pagpamatay sa mga Christian. Unya ning ingon ka nga ingon ba di ay ni ana kasayon ang inyong pagpamasangil sa RCC o kon Roman Catholic Church. Tingali Brother Cristobal, kung gisusi nimo gyud ang history, church history o Christian history, siguro makuha nimo og nakabasa ka, ma-recall ni sa imong nasusihan og nabasahan nga ang gisulti dinha sa post gyud sa social media tinuod. Pero nganong giila nimo nga pasangil tungod na sa kakulang nimo og kahibalo niining mga bahina, Okay, ato kuno ni nga ni ay kuan dinhi kining akong gigunitan nga kuan Brother Cristobal, makita man ni sa mga nanag tan-aw sa kananaang video, no? Makita ni siya dinhi sa libro ni ang gaanig Armadura de Vera nga kuan ni siya Armadura Divina nga ang kuan ani author ani usa sa mga nabantog og naila nga founder gyud niining gitawag og CFB si Brother Sok Fernandez. Dinhi sa page 89 akong basahon ni ay gisulti dinhi niya pamatuod. Dili makalikay ang Iglesia Katolika sa tulubagon sa mga papa. Kalawa sa pagtukod og sa pagpamatay dili pagtukod paggukod og sa pagpamatay sa ilang mga biktima pinaagi sa pagsunog diha sa kahoy bugsok. Nya ingon dinhi ang Iglesia Katolika pinaagi sa mga papa mao ang may tulubagon sa
paantos og sa pagpamatay sa mga pagpamatay sa mga tao. Kining sinalbahis nga paagi gimugna ni Papa Innocente IV ni adtong tuig 1252 AD. Base lang ani nga libro nga ako nga nakaplagan unya atong padayunan ni sa pagbasa kuno. Unsay dugang ani kay ni aman ni naghatag nig kasaysayan. So kanang imong nabasa diha sa Facebook dili na pamasangil. Pero kay first time man laging nakadungog ka mahitungod ni ana nga kung imong ikumparar ba ikaw bata pa murag infant pa ba ang dapat unta sa usa ka infant kana palang gatas unya pag irog sa panahon lugaw then kanona ang nahitabo lang nimo kay nalargo ka og kapakaon sa kanon unya dapat sa imo kay infant pa man ka gatas unta muna nga mura kag matuk-an dili nimo kaya ang pagtulon sa kamatuoran nga imong nabasahan kay lagi diretso ra magudni ang pagkabutang dinha sa Facebook. So klaro nga niining mga bahina ang responsable sa pagpamatay sa mga Kristiyano sigon sa atong gibasa mga papa dinhi ang gisgutan ang simbahang Katoliko. Ayaw isipa nga kini pamasangil kundili pagsulti gyud ni sa tinuod. Ang Zacarias kapitulo 8 bersikulo 16 nagingon, sumulti ang tagsa-tagsa kanyo sa matuod sa iyang isig katao. Dinhi sa kahanginan kutob sa mga naminaw nasultian na mo sa tinuod. Pero kung ugaling man dili ninyo ni matulon o madawat, di bali at least nakadungog mo sa kamatuoran. Sa gisgutan ni Apostol Pablo sumala sa Roma 9 kananang 1 nangin siya magasulti ako og tinuod mahitungod diha kang Kristo. Pag ang tao'y sultihan na ganig tinuod unya dili na niya tuhuan ang iyag yung matuhuan ana ang bakak. Ayaw itugot sa imo brother Cristobal nga adto ka mutuos bakak diha tuhoy ang kamaturan kay diha sa kamaturan muuban si Kristo nimo kay siya magauban man. Karon ato nga padayon nagbasa dinhi. Among gidawat ang tulubagon sa kapapahan sa paggamit sa paggamit sa paglutos o sa pagsunog sa libo ka mga irihe sa bugsok. The Rule of Inquisition, page 49. Moni, og may mo itiknot ni mo ni, unya i-search ni kining libro ha. Kay inyo man dili man amo. Nagingon din sa laing basahon, manigisgutan na, another kanana ang books na po, gisgot. Ang uluhan ining balasahon na, mga lihim at hiwaga ng Iglesia Katolika. Nga, kinini ang author ini si Jacinto Manahan sa page 3. Mao ni ang giingon. Adunay kapin sa 50 ka milyon ka mga tao, remember ka, minilyon na, adunay kapin sa 50 ka milyon ka mga tao, ang gisgutan nini, ang gipamatay, gipamatay sa Iglesia Katolika sa tibuok kalibutan. Ug ang dugo sa mga bayani ug sa mga martir nga ilang gipamatay nakapuno sa halawom nga kahot sa yuta nga napulo katiil ang giladmon, napulo katiil ang gilapdon og ang kauhaan kamilyas nga gilayon nga kasudlan sa dugo sa mga biktima. Ngini makalilisang. Kung wa mangita ka og pundok o relihiyon nga birdugo, kining simbahan nga imong gipasakupan nga giingon nimong gipasanginlan bisan ginaog kamatuoran ang gisulti sa imo. So gibasa kuning bahina brother Cristobal kanana ang aron nga brother Cristobal si tinta aron nga mawa na sa imong hunahuna nga gipasanginlan mo. Ang kakulang ra gyud sa kahibalo, wa mo kahibaw og unsay behind, unsay likod, unsay luyo ni ining punduka. Maniwala ka brother Cristobal, mubalik ang ilang pagkabirdugo, ang ilang pagkabangis pipila ka mga panahon gikan karon. Ngano man ilang paningkamutan
nga wa nagi usa ka tawo magpabilin nga magbantay sa adlawng Sabado busa ipakanaog ang balaod sa sandilo. So, magini siya do or die nagyud ni. Og niining panahona matuman ang mahitabo sa una nga dunay gipangpatay pero dili tanan. Sa pinadayag 2 Gs nang yung buhata ang pagkamaunungon kanako bisan pa ngadto sa kamatayon. Busa daghan minilyon ang mga nangamatay nakig-unong sila sa Ginoo bisan pa sa ilang kamatayon nganuman pagabanhaon raman unya sila sa Ginoo. Roma 14:8 nag-ingon si San Pablo, mabuhi man kita o mamatay, mabatay man kita o mabuhi basta nga iya ta sa Ginoo. So kung minilyon man ang gipamatay, mas daghan pa ang nangatras ni adtong panahona. Minilyon ang gipamatay, miunong sila sa Ginoo bisan pas kamatayon, pero mas daghan gyud ang nangatras. Busa diha sa pagpangalagad sa Ginoo, kinahanglan nga bisan diha sa kamatayon imong unungan ang Ginoo. Matira ang matibay. Brother Cristobal Sitinta, salamat sa imong pagpatalinghog. Nining bahina si Brother Isaw maghatag na usab og dugang pagpatin-aw pa niining mga bahina. Brother Isaw. Okay, salamat Brother John. So dili pa tamhatag og dugang pagpasabot mga kaigsunan. Ato sa ning basahon ang mga mensahe nga napuno dinhiya sa ato nga live broadcast karon. Aniya nakiguban kanato si Brother Jimmy Montealto, Brother Isaw mayong gabi, apod si Sister Belinda Luhira Dirana. Yan apod si Brother Junjun Ilustrisimo. Yamin say good eve diha niyang tulo. Kumpleto na jud ang tulo ka gwapitong mga sundalong tigyagyag sa kamaturan. God bless niyang tulo. Mayong gabi ini mo din na kay John. Salamat sa imong pagpaminaw sa ato nga programa. Kumusta mo tanan diha dong John? Niapod si Brother Rufino Moreno, niapod si Brother Moises Alex Lavan. So nga tama kay sunan sa paghatag og dugang pagpasabot sa pangutana. No, ang pangutana naghisgot man ni og ay tungod lagi sa issue nga sa Dark Ages sa pagpamatay sa mga tao nga nagatuos Ginoo. Nya ang dako nga pangutana dira kay ingon siya nga to nga sinder nga ingon ani magid kasayon ang sa to Brother John, ingon anim lang gid ang pagpamasangil sa RCC. So Roman Catholic Church. Mga kaigsunan og mga kaiglaan, mahitungod ni ana nga senaryo og istorya sa kaagi sa mga unang magtotoo kaniadto nga gipangmatay mga kaigsunan dili na buhat-buhat o hinimo-hinimo sa mga Seventh-day Adventist. Actually, kana nga mahitungod nga istorya sa pagpangmatay sa mga unang matumuluo diha sa Ginoo, dira na nimo makita sa history o record sa mga Roman Catholic Church gihapon. Muna nga ma-amaze og mag-wonder ka nga naman sa ilang nga simbahan nagbuhat silag ilang kaugalingon nga libro nga supak og against rapod sa ilaha nga pagtulon-an. Sama niini no, kung ato nga lantawon dinhiya sa Sunday service nga makita ra gyapon sa balason sa Seventh Day sa kinang Roman Catholic Church or sa RCC, ingon ani ang gisgutan. Early believers keep Saturday as the Sabbath until March 7, 321 CE when Constantine passed a law requiring believers to worship on Sunday. So, kung imo kadali lang Brother Isaw, ang CE bot pasabot Christ after, no? Christ era. Christ era kay ED man nagigamit. Okay, go. din kung ato alang tawon mga kaigsunan, ang gihisgutan dinhiya sa Sunday services nga basahon sa Roman Catholic Church kay ang early believers. Ang gihimo sa mga early believers or sa ato pa nga pinulungan unang mga magtotoo, matag adlaw nga Sabado ila kini nga gisunod nga bilang adlawng igpapahulay. Hangtod miabot ang bulan sa Marso sa Pizza City niadtong tuig 321, si Constantino nga usa ka emperador nagpasaka og usa ka balaod nga gikinahanglan nga ang tanang mga magtotoo ngadto sa Dios magsimba or magpahulay sa adlawng Domingo. Nan kung atong padayon nagingon, the day the pagans worship the sun god.
ang adlaw diin ang mga pagano nagasimba sa adlaw nga giila nila nga Dios. Nan kung atong padayonon, believers still keep Saturday as the Sabbath until another law was passed 11 years later. Pagkahuman niya itong unang balaod nga gipasaka ni Constantino nga kaigsunan, milabay ang 11 ka mga katuigan hangtod nga nagpasaka na pud og bag-o nga balaod si Constantino og dinhiya sa ikaduhang balaod ingon ani na ang nahitabo. Mga kaigsunan, this law signed into decree by Constantine forbid believers to worship on the Sabbath Saturday, and it was punishable by death by the Catholic Church. Kung imo lang taon ang ikaduha na nga balaod, ang primerong balaod nga gipasaka ni Constantino Constantine mga kaigsunan ni Constantino nga ang unang balaod kay maghiusa ang tanan nga mga magtotoo sa pagsimba sa pagpahulay or pagsimba sa Ginoo sa adlawng Domingo. Mga kaigsunan, din ang adlaw nga nagsaulog og nagsimba ang mga pagano sa ilang giila nga Dios nga maong adlaw. Mao ni ang unang nga gipasaka niya. Hangtod milabay ang 11 ka tuig, nagpasaka og ikaduha nga balaod si Constantino og kini pinirmahan nga ang tanan nga mga magtotoo gibawalan nga mosunod og mobantay sa adlawng Sabado. Kung doon na may dili mosunod din nga balaod, doon na may musupak, mga kaigsunan, ang gisgutan din niya, mga kaigsunan, ingon ani, and it was punishable by death by the Catholic Church. Kung si kinsa kaniadtong panahon, mga kaigsunan, nga musupak og dili mosunod, mubantay sa adlong Domingo, nga adlong igpapahulay, ang gisgutan na gingon, and it is punishable by death by the Catholic Church. Kinsay mo panis, kinsay mo silot, pilagi kamatayon, ang simbahang Katoliko. O ang sumpay nini mga kaigsunan pinakangilingig kung imong tanawon. Many believers were burned to death by the Catholic Church for keeping the Sabbath Saturday. Kung imo lang tawon nagsusiyon, ang gisgutan sa Sunday services nga na-record sa libro sa mga Roman Catholic Church, many believers were burned to death by the Catholic Church for keeping the Sabbath. Daghang mga magtotoo, mga kaigsunan, nga nangamatay, pinaagi sa pagsunog sa Roman Catholic Church tungod lang kay sila nagsunod og nagbantay sa adlaw nga Sabado nga mga adlong igpapahulay. So kining istorya may tungod sa pagpangpatay sa mga unang magtotoo sa nangaging mga siglo, mga kaigsunan, dili ni tunumo-tumo or dili ni binuhat-buhat, kundili kamaturan jud ni nga ang mga Sunday keeper kaniadto or ang Roman Catholic Church kaniadto nagalutos sa mga Sabbath keeper, ug ang mga Sabbath keeper nga dili mosunod og muuyon sa ilang balaod, ilang gipangpatay, mga kaigsunan. Dili lang kay pagpatay pinaagi sa sunog, mga kaigsunan, kundili klase-klase nga mga pamaagi sa pagpangpatay sa mga Saturday keeper, mga kaigsunan, aron lang nga mubiya. Pero taliwala ning butanga nga gilutos ang mga unang magtotoo, gipangpatay, mga kaigsunan, ang mga unang magtotoo nagpabilin nga nagsunod og nagbantay sa adlaw nga Sabado. Muna nga ang background imong lantawon, mga kaigsunan, nga daghang nangutana karon kung ngano nga Sabado man day ang gitudlo sa Biblia nga adlong igpapahulay, ngano nga ang kadaghanan karon Domingo naman ang gisunod. So usanis mga rason, mga kaigsunan, ngano nga ang ubang mga tao karon nagsunod og nagbantay sa adlong Domingo. Tungod kay ang sinugdanan nini nganong mitumaw ang adlong Domingo, tungod nini usanis sa rason, mga kaigsunan, kay sa una kung mobantay kag adlong Sabado patyon man ka, susukad kaniadto hangtod karon napadayon kining praktisa, wa na mabalik sa original nga practice nga ang adlong igpapahulay adlong Sabado, tungod lang sa butang, mga kaigsunan, nga kung si kinsang tao kaniadto ang mosunod og mobantay sa adlong igpapahulay nga mga adlong Sabado, pagapatyon sa simbahang Katoliko. So kining butang ay gala dili ni binuhat-buhat, dili ni pasangil sa mga Seventh-day Adventist sa Roman Catholic Church, kay ngano mismo ang Roman Catholic Church nagsuwat niini
o nagpamatuod nining butanga nga sila mo'y nahimong hinungdan or ulo sa pangpatay sa mga unang magtuto kaniadtong nangaging mga panahon mga kaigsunan. So sa dili pa nako ihatag ang panahon kang Brother Libby alas paghatag dugang pagpasabot sa pangutana. Ako sa ning basahon ang mensahe nga napuno dinhiya niya si Brother Carlos Miris Lumapak. Ang iyang mensahe mayong gabi sa inyo mga brad watching from Leyte. Okay, Dong, si Brother Carlos ni. Salamat kayo, Dong, ha? Ang kwarta nga imong gipadala nga ipalit og pisa sa akong motor, salamat gyud ha. Okay ra gyud. God bless you, Dong. Niya po si Brother Freddy Filicano. Ang iyang mensahe mayong gabi ninyong tulo brad. Nagtan-aw ko diri sa live sa Balud, San Fernando, Cebu. Nga diniya sa ato nga pikas monitor wa man gyapon tay nakita nga napuno nga kaigsunan alang sa pagpadayon sa ato nga programa sa pagpadayon sa paghatag og tubag sa pangutana nga atong gatayog pagtagad karon. Ang panahon na akong ihatag kang Brother Libby Claves. Okay, daghang salamat Brother Esau. Niya ang pangutana higala nga gisugdan ka gabi ig tubag naghiskot mahitungod sa iyang nakita sa post sa gipost no sa usa ka SDA na matod pa sa post yo sa to niya paghanay ba dyan Ang mao lagi na nga sa post matod pa ni Cristobal Sitinta nga ang RCC o kon Roman Catholic Church mao ang responsable sa pagpamatay sa mga Christian sa unang panahon. Okay, salamat no. Tinuod na higala tungod kay naas mga kasaysayan. Labi na itong mga karaan nga world history. Binago na marong ubang gidoktora na. Katong mga karaan nga world history sama sa modern times and the living past. Uban pang mga karaan na kasaysayan. Tuwa dito giasoy mahigala ang mga buhat panahon sa dark ages. Kaya nahitabo itong panahon nga nahimong powerful ang simbahan sa diha